Maayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Loloy Haraula, farm manager ko dire sa Gulayan sa Muraya Farm. Mag 23 na ko katuig dire karon, nagsugod ko dire sa 1999, July 8 ang akong pagsugod. Pirmiro na akong trabaho dire, libre lang ko dito sa napayagyabangan akong agalon sa iyang balay sa Manolo Portits, Talungan. So dito ko nagtrabaho. Akong trabaho dito, tig harvest, uban sa delivery, tig abrigate sa ilaang compound. Ako day si Joel Nesperos. Ako ang manager sa Hog Farm ug sa uban pang mga mananap. Nagsugod ko dire February 2, 2002. Hangtod karon napaghapon ko sa Muraya Farm. Ug sa akong pagsugod gyud dire, ang una nako nga trabaho tagabantay lang ko sa baboy. Duha ka tuig ko nga nagbantay sa baboy, dayon nag-anam-anam kog saka ang ako ang posisyon. Nahimo kong alternate, nahimo pug kong medicator, ug karon sa kaluoy sa Ginoo ako na ang gisaligan ni Sir nga magdala sa Hog Farm ug sa uban pang mga hayop. Sa unang panahon dire pag trabaho ginako dire, daghang kog bisyo, palahubog ko, mainom ko, manigarilyo. So wala ko'y kwarta, wala gitigom. So kini nga farm nakatabang ni sa kuha kay gitudluan ko dire og nay Bible study sa matag semana, gitudluan mi Bible. Ginatudluan mi Bible, ginatudluan sad mi unsaon pag-save sa kwarta. Hantod nga nakahinay-hinay ko kasabot nga ang pag-undang ng mga bisyuha mo nay paagi nga makatigom ka sa kwarta. Pinaagi sad sa pagtabang nini nga kumpanya. Kay naa diri ang Bible for Mission nga farm. Ako sa una, sa pagsulod yun nako diri, natingala ko sa ani nga farm kay daghan na kay kog mga kumpanya nga nasudlan. Kung sa pagsulod nako diri, natingala ko kay lahi ni nga farm. Una, natingala ko kay apil sa trabaho ang Bible study. Ako sa una, grabe ko kapalahubog, grabe ko kabisyoso. Dayon, ang farm nagtudlo man gyud og Bible. So, nami pastor nga nagtudlo gyud sa amo og ipasabot niya ang mga prinsipyo sa Bible. Kung nasabtan nako nga nanginahanglan gyud dayta og Ginoo kay sa atong trabaho kung wala tay Ginoo, wala gyud tay mahimo man. Diri nga farm nailhan nako ang Ginoo as personal nga manluluwas nako tungod ani nga farm. So isa ka butang nakabaton kog relasyon sa Ginoo tungod ani nga farm kay nagtudlo sila sa Biblia. Dayon gitudloan pon mi diri sa farm unsaon aron nga mulambo sad ang amo ang kinabuhi, ang amo ang trabaho. Naay prinsipyo nga gitudlo ang Muraya Farm nga kanon na ginamo ginabutang sa mga hunahuna og kasing-kasing ang kanang tithing. Ang tithing sa una dili pa mi kasabot ana, sige mi og pangutana nganong kuhaan gid mi og ikapulo. Pero sa dihang gipasabot nga kining farm nga among gitrabahuan iya day ni sa Ginoo ug dapat namo iuli. Ug daghan kay kog nakita nga mga milagro nga nahitabo diri sa farm sa dihang ang farm nagtithing. Sa una na ako'y nabantayan nga daghan kay migpatay sa pigiri tungod kay ibaliwala namo ang tithing. Pero sa dihang nagtuman mi paghatag sa among ikapulo, ang farm ni arang-arang nawala ang mga mortality ug ni uswag ang farm kay tuman man mi sa ikapulo. Sa pagkakaron nakaabot ko ani nga kuan kay ginanayang tudlo pag human sa kuan nagdelivery mi, sunod delivery nagtudlo sa dami sa mga kauban namo nga amo sa makinabuhi masunod sad sa mga kauban namo nga taga diri gyud. Ginatudloan sa namo sila unsa ang pagkinabuhi nga maundang ang bisyo ug unsay katabang sad kung ikaw maundang sa bisyo, makatigom ka, mawala sa ang imong mga sakit. Kaya ang bisyo kung masubraan magdala ginagsakit sa tao. Nagpasalamat gini ani nga farm. Tinuod gyud nga kung ikaw gid maghatag og ikapulo, ang Ginoo grabe sa niyang balik sa imo. Kay dili man na imo ang ikapulo nga gisgutan dinhi. Kung dili iya sa Ginoo, siguro kaniyang suwayan. Ang ikapulo akong nasabtan kung ikaw hatag sa ikapulo nga gipadala sad sa Ginoo sa imo para i-donol sa iya. Paghatag nimo sa Ginoo na grabe ang ibalik sa Ginoo. Kung imo lang nang tumanon, iya kang hatagag panalangin nga dili nimo masabtan unsang mga panalangin.
mo na akong nasabtan kung maghatag kag ikapulo. Kini nga farm pagkatinuod lang dugay ray ko sige og plano og undang kay paghatag na gid sa kining mga ranggo ba o responsibilidad sa ako nga magdala og tao. So ako hadlok dili sayon magdala og tao. Daghang kay problema akong kakakita sa mga tao. Kaduha sad dili sa ko anad mudala og tao. So wa man gilain nga ibutang sa ako nga posisyon ang pagdala na magtao kinahinahinay na ko katudloan. So akong gisulayan. So kung magdalag tao lisod yun ang akong gihimo nga pagdalag tao kung unsa ang ilang kulang mao di ang ato apod nga ihatag sa ila kay ang sa ako asad nga sa akong agalon ang pagtudlo sad niya nako kung unsa sad ang akong kulang iya sa kong ginatudloan iya kong gaibilin diha sa trabaho nga iya asad nga gusto nga maabot nako. So ako pag may nga na sitwasyon kaunaon ako kundang kadi man ko kabalo. So pagkainahinay og katrin sa ako ang kagalingon sad naghinahinay sa kugtudlo sa mga tao. Kung unsa ang ato aday nga kung unsa ang ato ang galikayan kung plano na sa Ginoo sa imo mahitabo gid na dili ka makabalo. So niabot ang panahon nga ang mga tao sad nga dili nako gadadon nahimo sad nga parihan ako nga di sad sila mudala sad sa ilang ubang tao kay lisod ang pagdagdag tao. Mao na nga ang amo lang ginabuhat diri nagsunod lang gid mi sa unsa ang kabubuton sa Ginoo. Dili mamalikayan na ang pagpikil-bikil pero tungod diri kay natudloan mi sa pulong gid sa Ginoo. Gasangko dayon mi sa mga pag-ampo. So among iampo kami mismo nga nagdala magampo mi sa kagalingon nga unta ang mga tao nga amo makauban dili bugat para sa amo kay dili ginamo kaya kung wala gid Ginoo. So sa tabang sa Ginoo ang among mga kauban diri mga tao karon sa una pareha na sa amo mga bisyoso maglisod sa pagsabot sa trabaho. So sa hinay-hinay namo nga pagtuon nagtinabangay mi tanan karon diri gani akong mga kauban diri na pareha sad sa ako nga ako mabilin ko sa akong agalon diri sa farm ang ako sa mga kauban nga akong gipasan mabilin sad nako diri sa farm mao nga tinabangay mi pwede sa namo siya sila biyaan diri tag sa kasimana o pila ka semana basta ma-instructional lang sa mga trabaho sa matag usa. Ako sa una kahinumdum jud ko sa una sa dihang gihimo na ko ni sir og farm manager nahadlok jud ko kay unang-una kining pagbuhi og baboy sa ako nakita ang kasagara gyud nagdala diha kanang taas ang ilahang nahuman sa eskwela tungod kay naay mga requirements naay mga report nga ihatag dito sa Monterrey. Gani naay kaisa nga giingnan ko nga dili nako makaya pagdala. Hangyo tong isa namo ka area coordinator sa Monterrey nga pulihan ko kay dili nako kaya ang pagdala gyud sa tawo. Tinuod gyud lisod kayo ang pagdala og tawo kay tawo manggod ang imuhang dadon. Pero ang gitudlo lang gyud sa amo ang agalon isa nga nakita nako nga sa dihang magsuroy siya sa farm iyaming ubanon iyaming instruksyonan unsa ang angayng buhaton nga akong ginabuhat gyud ako lang buhaton ang pinakamaayo nako nga mabuhat para sa gisugo aron nga matuman nako ang gisugo sa akong agalon. Mura gyud nang nasa akong hunahuna nga kanunay akong ayuhon ang ako ang trabaho kay gisugo man ko. So pagbalik sa among agalon nga giayon na mo ang amo ang trabaho malipay ang among agalon kay gitarong manamo ang amo ang trabaho dayon mo sad nay akong gitudlo karon sa ako diya sa pigiri gitudloan ako sila nga ang pigiri nga amo ang gitrabahoan himuon nga sama sa amo kay kun ang pigiri sama nga kami ang tag-iya amo gyung ampingan ug maayo ang pigiri among ayuhon kay ang among gitrabahoan kay sama man sa amo ug mo nay gitudlo sad sa amo ang sa diri sa Moraya na isipon ang amo ang trabaho nga amo kay para among ayuhon. So karon sa kaluoy sa Ginoo ang ako mga kauban diha mabili na sad sila sa trabaho kay among gitudloan unsa ang gitudlo diri sa farm. Dako gyud katabang ang values formation nga gibuhat diri sa farm. Kay ngano man unang-una ang matag usa ka karakter sa usa ka tawo, karakter sa pagtrabaho, personal nga karakter. Mautro man kay ginatudloan man, apil man sa pagtudlo ang karakter. Kay mo ginay pinaka-importante sa trabaho kanang batasan. Kay bisan pa og dako ka og grado pero og wala kay klaro nga batasan sa trabaho, di gid gihapon nimo maayo ang imuhang trabaho. So
So munang gitudlo sa amo munang importante kaayo ang values ang values nga gitudlo gyud sa farm kay dili lang ni namo ma-apply sa amo ang trabaho apil pod sa amo ang personal nga kinabuhi na nagamit gihapon namo ang values nga gitudlo diri sa farm. So daghan kay mig mga nangatun-an ang pinaka gibutang lang gyud nako sa akong hunahuna nga gitudlo sa values nga ayuhon nimo ang imuhang trabaho. Dayon himuon nga imuha nga sama sa imuhang kaugalingon. Sa kuang kaugalingon, hantod karon nagpabiling ko diri ako nakita nga grabe ang gibuhat sa Ginoo sa kuang personal. Kay sa una way ko kasabotan ng Bible. So kini nga farm gatudlo gini sa mua gadasigon mi sa mga galon o mga pastor nga nagdumala sa mua nga nagid ang Bible reading sa matag adlaw gyud dili kay sa matag semana ra matag adlaw gyud gabi o buntag. So akong nakita nga kung magtuon ka og Bible grabe ang tabang sa imong kaugalingon kay ang Ginoo man mo ay maglihok sa imo. Sa pagkakaron nga nagsigig tuon og Bible makatudlo nako sa among simbahan, makatindog nako diha sa pulpito, makawali sa mga tao, kaluoy gina sa tabang sa Ginoo sa kuha. Kay sa una maglisod magtindog kung magbisang gani ang pagpasalamat lang sa mga tao. So pagkakaron pwede nako makatindog diha sa pulpito, makawali sa ubang mga tao. So ang ako sang kalipay sa akong kagalingon kay akong nakita nga sa una nga ako palahubog sa akong mga anak karon wa gina nako nakita. Akong mga anak kaluoy sa tabang sa Ginoo, gina sila yung mga bisyon. Ako'y duha ka lalaki ug usa ka babae. So kini nga farm akong kakalabatian sa una nga lami gid pahulay kay tungod kay wala gid nahuman nako nga kurso. Grade 5 ra magikutaman. So layo ra kayo ang eskwelahan kung imong ipaabot kung magdala ka og tawo nga imong kang manager. So ing ani akong grado mubo lang pero sa tabang sa Ginoo gihatag gini niya sa ako nga posisyon wala gid nako na ingon gieskwelahan ang Ginoo ginaghatag sa ako ani ang akong kalipay mao di ay pud nga dili gid ko ipaundang ani nga farm gikan pa sa una sa sige kog desisyon nga muundang kay ang Ginoo nagi-purpose sa akong kinabuhi. So karon nakita nako unsa ang purpose sa Ginoo sa akong kinabuhi nga dili ko ipaundang ani nga farm tungod kay iyang gusto ang ako ang mga anak mahuman diri makaeduka makagraduate. Karon na ko yung mga anak nga nakagraduate ng kolehiyo, na ko ido karon naka-license na. Mao na nga ang Ginoo wag imposible sa iya kung ikaw sad magsunod gid sa iya. Atong niaging tuig nag-graduate ang akong ido. Karon nga tuig sad mo graduate sad ang ako ang IT. Pasalamat gid ko na sa Ginoo. Ingana kamayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Dako kaayo og kalahian sa una ug karon. Dili nako mahuna-hunaan nga magtudlo ko sa amo sa simbahan. Kay ako sa una usagi ko ka palahubog. Isa sad wala koy grado. Isa sad dili pud ko kabalo unsaon ang Biblia. Pero tungod sa farm sa matag adlaw kinahanglan jud mi nga nami Bible reading. Karon kaluoy sa Ginoo isa nako sa magwawalipod sa amo ang simbahan gikan sa walay klaro karon kaluoy sa Ginoo. Nagpasalamat jud kog dako unang-una kaning farm nga akong natrabahuan kay kung wala ko gipaabot sa Ginoo diri ambot asa ka ko karon. So karon nakita nako nga ang Ginoo maayo gyud sa amo ang kinabuhi kay gipadala man gyud ko niya diri gipaabot gyud ko niya diri kay sa kadaghan sa trabahuan diha sa Manolo gidala gid ko diri sa farm. Then isa sad akong gipasalamatan gid sa Ginoo ani nga farm kay sa 22 nako nga tuig nga naa ako diri. Wala pa gyud nako ma-experiencehi nga ang amo ang sweldo giutang. Pag 15, pag 30 naagid siya kanunay. So akong gipasalamatan una sa tanan nga ang Ginoo gyud kita nako nga naglihok gyud sa farm. Salamat sad mi sa amo ang agalon nga nagyud siya kasing-kasing pod nga magtan-aw sa iyahang mga tao kay kung wala pa gitan-aw mi niya siguro wala pud mi maabot karon dili pud namo maabot ning amo among naabutan karon. So kaluoy sa Ginoo gikan sa palahubog gikan sa walay klaro karon
kaluoy sa Ginoo na anak ko nangalagad sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo kay unang-una diri gyud ko nakaila sa Ginoo diri nga farm. Dayon gipasalamatan gyud akong Ginoo kay karon naplastar na sad ang ako ang kinabuhi kaluoy sa Ginoo. Ug sa trabaho sad dako gyud kaayo katabang sa akong pamilya ang akong trabaho karon. Kay matud pa nila dili gikinahanglan pero diha gikuha ang tanan. O diha gid nako gikuha tanan ug gipasalamatan gyud akong Ginoo kay sukad sa una hangtod karon dako gyud kaayo og kalahian, dako kaayo kalahian akong kinabuhi. Nagibutang ko niya diri sa Moraya Farm. Ug akong mga anak karon dagko na sila, hapit na sila mag-college. Pero nakita gyapon nako nga ang Ginoo gyapon maayo gyud sa among kinabuhi. Munang ako nagpabilin gyud ko diri. Daghan sa tinuod lang daghan na gyud naghaylo sa ako nga mo abroad unta ko tungod sa akong experience. Na ako'y mga classmates sa una nga miingon nga anhi og Canada kay kana imo experience pwede na kay pila na katuig akong experience pero nakita man gud nako ang paglihok sa Ginoo diri ning dapita sa akong kinabuhi. Munang maglisod jud ko og biya diri. Parte na man gud ni sa akong kinabuhi diri. Munang hangtod karon kaluoy sa Ginoo na paghihapon ko diri nagtrabaho. Kay diri gyud nako unang-una nakita ang kabaguhan sa akong kinabuhi ug kauswagan sa akong kinabuhi sa akong pamilya. Nakilala nyo si Loloy Haraula at saka si Joel Nesperos. Sila ang mga farm managers dito sa Moraya Farms. You know, karamihan ng business guru will tell you hire the best people. Alam mo, pag negosyante ka and ng farm mo nagsisimula pa lang, you cannot hire the best people. Wala ka naman pambayad, di ba? So ako, ang binigay ni God sa akin, yung mga tao lang may potensyal. Nakita mo, si Loloy, grade 5 lang natapos, si Joel, high school lang. Anong potensyal nila? You see, ang potensyal na binigay ni God sa akin, yung magandang puso nila. Kasi natuturuan, nakikinig, maski gusto nang huminto. When I say, paiwan ka, they stay. And then they follow. Karamihan ng tao nagsasabi, leadership is about influence. Sometimes I ask, influence to what? Ako here in the farm and as a farmer, na-realize ko that leadership is about bringing people from where they are to where you want them to be. You know, kung makilala mo tong si Loloy at si Joel, you'll be amazed. I really believe si Loloy is one of the best agriculturists in the country. Si Joel naman, I believe, is one of the best livestock grower. Maski wala silang natapos. And ang ginawa lang namin, dinala namin sila kung saan sila noon, tinulungan namin sila kung sino sila ngayon. And in our farm, malakas ang leadership by imitation. Parati namin binibear in mind na pag nag-utos kami, ang tanong namin sa sarili namin, are we worth imitating? We don't go around telling people, oy, sundin niyo ako ha. Pero gusto sana namin makita nila na kami mismo pwede nilang gayahin and sundin. So I hope you enjoyed the video. Sana may natutunan ka sa mga testimony ni Loloy at saka ni Joel. And sana makatulong ito sa iyo. If you like what you've learned, maybe you'd like to subscribe to our channel and also like this video. Kung pwede pa nga, share it to other people. Ginagawa namin to para makatulong sa mas maraming tao. Maraming salamat.